Thank you kaayo, salamat kaayo sa panahon nga gihatag ninyo karong panahon na. Kaya pinaagi niini magkakulokabilido kita sa mga butang na ay kalabikitan sa atong pagtuo, sa ato ka mga pagtuo. Labi na po sa mua nga gitawag og mga Katoliko. Nya kini ning ubos nga alagad bisul sa pagtuo Katoliko sa RJ Seno. Gikan ko sa Le Catholic Apologist International and natay program daily circuit daily na YouTube and Facebook nato sa The Le Catholic Apologist International Official, Le Catholic Apologist International page po nato. Yan kalos Ginoo ubay-ubay na po ng atong mga viewers. Then after ana ang mahitabo is wala tila ito mong tinguha sa paghimo niining maong pagsangyaw may tungod sa atong pagtuo. At the same time ato isulteng tinuod ka ulos ng isulti tagbutbot isulti og tawag ining baka. So mao na nga ang tagsa-tagsa ang matag-usa na ang ginarepresentahan po nga nagkadaiya po nga gitawag og argumento. So kato niagi na monitor ko sa program dinhi sa tawag ining Radio Bandera 92.9 regarding atong about sa sacred scripture. So before ko mato sa kong topic sir, ako lang tumagan gamay. Sige. Sa panesa. Okay. So actually ang Old Testament kung tan-awon gyud nato siya before sa pag-abot pa ni Ginoong Jesucristo, ang ginagamit nila is Septuagint version. Ang Septuagint version composed of 46 books. Nga naman kay kana manggong ginasunod karon sa mga Protestante, particular Seventh-day Adventist, kanang gi-approve ni Martin Luther. Actually ka Martin Luther is dili gid iya 66. Nga naman kay gitangtang pa niya ang Hebrew, gitangtang pa niya ang Book of James. Ang pagtuo kung walay buhat patay, gitangtang niya na o gitangtang po niya ang Book of Revelation. So kang Luther is dili yun. Nahitabo lang na nga nahimong sa 66 pagtungtong sa 19th century. Nga naman kay ang Church of England nga naay authority to publish kaniadto gawas sa Gutenberg na tawag kini publication. Ang Church of England siya ang morsimbin na ay authority ba nga maghatag og mando ni bisan kinsang gustong magpapublish og libro na kung magpapublish ka libro dapat yun 72, 73. So ang taon ini nahitabo tungod kay ang mga Protestante nilagay mo tuwa ng pito ka libro kitangtang nila pagka 19th century. Nga naman kay ang ilang rason wa matamutuan sayang na to papila ni di matamutuan di matamutuan nga inspired ni. Pero unsa gyud tawag anang kanang rason nganong ilahag yung gitangtang gawas nga di sila motuo nga inspired. So balik ta dito sa Old Testament, ang nahitabo pagtungtong sa panahon ni Ginoong Jesucristo, ang ginagamit nila nga ihap sa mga libro kanang gitawag og the Septuagint version or the Alexandrian canon. Ang Septuagint version namugna siya pinaagi sa pagmando ni King Ptolemy II. Gimanduan katong mga Hebrew kasi naghimo man siya og tawag anang dako nga libraryo dito sa tawag ining sa Grisya. So ang nahitabo gusto niya ipa-translate ang Hebrew scripture into Greek kaya kanang panahon after sa pagpuntir ni Alexander the Great sa tibuok Middle East. So ang dominant language ana nga panahon or ang lingua franca ana nga panahon is Grego. So ang Hebrew scripture kay purely Hebrew man to and part po ana is napoy Aramaic. Inaamay mga books anak ang gisulat gawa sa tawag ini nga Palestina. So ang nahitabo ipa-translate niya ipatawag tong tawag ining mga Hebrew scholars from the Jewish people. So nahitabo every tawag ining kaliwat na ay unom ka buok mo na ay 72. 72 ka mga scholars ang nag-translate gikan sa Hebrew scripture padulong dito sa Greek. So nahitabo ang Septuagint version ni adtong 250 BC. Then after sa 250 BC hangtod sa pag-abot ni Kristo mao na ang ilahang ginagamit. Kana siya nga
klase nga version o bisan mga banggiitang mga protestante. Ako lang i-name drop si Dr. Aniceta Del Coro, kanang usa sa mga consultant sa Philippine Bible Society. Nahitabo mga Brad Kid at ito nga 2002. Okay. Naghitabo na ay Biblical Forum ang gipahigad ng Philippine Bible Society diri sa Davao. So nahitabo is usapot ta sa nagrepresent dito sa Simbahan Katolika with the Sir Richel Agumbay. Tulo na mi dito Katoliko na sa Purpose for Christ ako o si Sir Richel. Even si Dr. Aniceta Del Coro dili makabalibad sa kamatuoran na ang Old Testament 46 books ang ilahang ilham siya. Oh, natangtang lang siya sa pag-abot ni Ben Joseph Akiba, katong high priest nila. Kaya siyempre tan-on na na-convert naman ang mga Hudyo. Ang tanong tani pito ka libro kaya mo na ginagamit nila. So gitangtang nila. So ang Masoretic text kanang dingon nga Masoretic text kung ilang ginasunod. Mauna kadtong gitawag og proto-canon kay duha man na sa proto-canon o deuterocanon. Ang proto-canon from Book of Genesis until karon sa Book of Prophet Malachi. Ang deuterocanon mo na tong sa tawag ining Sirach padulong dito sa Second Maccabee. So karon ang ilang requirements tangtangon tani kay nasulat ni after Esdras. Tangtangon tani tungod kay kining moong gitawag og libro wala gisulat sa pure nga lingwaheng Hebreo kay Aramaico man siya. Oh, so mo tong ang ilahang tawag ining mga rason. Pero walang panahon na nga ang mga Kristiyanos faithful kung unsa tong gigamit sa panahon ni Kristo. Puto ang ilahang gisunod. Muna pagtungtong sa 3rd century before ang synod of tawag gining Hippo and Cartago. So ang nahitabo is gidebatihan ni Saint Athanasius of the Saint Jerome. Kasi Saint Jerome o yun man atong 39. Si Saint Athanasius sa dili. Nga naman kay kung uyon itong 39, ang nahitabo is wala tani uyon sa kang Kristo. So dito tas may uyon sa katong tradisyon na atong gidawat gikan mismo kang Kristo. So mao na nagpabilang sa Simbahan Katolika ang 43. 46 ka libro. Then gikan ana nga panahon so nag-translate ang natin Vulgate gikan sa 397 367 hangtod sa 397 kay 30 years man to. So ang nahitabo ang Latina Vulgata na ay 72 to 73 ka libro. Again, walay gidugang ang Simbahang Katolika. Ano man kay usa mo gi-power Simbahang Katolika na siya mudugang anak. Diba? So gikan sa 3rd century hangtod sa 15th, 16th, 17th century, even ang first translation sa King James Version naa siya'y 7 ka libro. Naa 7 ka libro. Karon natangtang lang siya after nga ni kuyanab ning mga Bible societies. So gitangtang tong 7 books mo nang nahitabo nga naay gitawag og 66 books. So karon sa nahitabo kun ato ang tan-awon si Ben Joseph Akiba kaaway kay iniyang mga Kristiyanos. Ingon siya nga 39 ka libro lang yun wala gitawag ang lain. So, ang Katoliko, wa mo sunod kay kaaway man to sa mga Kristiyanos. So, ang gisunod, katong sa tawag ining sa Kristiyanong ulo, mo gisunod ko yung taisais. Sa Bagong Testamento, ang nagpresent anak si Saint Athanasius sa Council of Carthage. So, gipresent na siya Athanasius, tuot ta, 27 ka libro. Tuot po na itong mga higala ng mga Katoliko. Ano man, kaya dyan, sa tama itong gingon ni Sir Panisa, na ang otoridad sa Diyos wala ginatag sa lain. Dito sa iyang mga kaparian. Ano man, again, sila ang legitimate successor sa gitawag og mga gipang tugyanan sa Panginoon aron magtudlo mahitungod sa kaalam sa Dios. Kasi sila ay tagaan nga otoridad gawas aning mga pari. Unya kining maong gitawag og mga parian na ani sa tinuod na simbahan. Kay ang simbahan manggod sa karon nga panahon daghan kayo. As of 2019, 2020, niabot ng almost 63,000 Christian denomination ang nilukop sa tibuok kalibutan niya sa Biblia usa lang kabog gitukod. Diba? So kung makita nato ang usa ka buok gitukod ni Kristo,
makita nato nga ang kining 32,999 kada nga punda puro na piki tanan. Nya sir gadala gabitbit mami og tawag ining ngalan sa Ginoo, gabitbit man bulong sa Ginoo nang ayo may big mga sakiton. Sa may gisulti ni Ginoong Jesucristo 7:21 San Mateo imong pa niya daghang magtawag na ako Ginoo apan ako makailan nila. Yan mo sa Lord, di ba? Tungod sa imong ngalan, nagwali man mi, tungod sa imong ngalan, nag-ayaw mi masakito, nagpahawa mi mga yawa. Apan kung sa may gisulti sa Ginoo, pahawa mo mga daotan, di ko kailan ninyo. Nga naman, kay wala sila musunod sa insaktong dalan. Kung sa matong dalan, ang simbahan ko ng iglesia nga gitukod sa atong Ginoong Jesucristo. May sumala pag niya. St. Matthew chapter 16 verse 18. Naman pa niya, Tuis Petros, isoperang Petram, edificabo ecclesia mayam, and fortes en frenon privalibun adversus iya. Pag imo niya nga, et fortes en frenon privalibun adversus iya, even the gates of hell shall not prevail against it. So, gikan sa iyang pagkatupod, hangtod karon ka ng mong simbahan na existido sa tanang panahon. Kung dili na existido sa tanang panahon, ang bukbuton si Kristo. Pero ang Biblia man nag-ingon nga, ang Kristo, wala may bisag kaming baka kami gawa sa iyang baba. So kung wala gamang bisag kaming baka kami gawa sa iyang baba, so therefore, tinuod na kining maong ka, existido na sa tanang panahon. Imposible mapula kang matinutiro. Matinuod to, nga naman, 1517, mura yung pag-exist niya. Imposible po sa tawag kining kang William nga Adventist Church. Kaya nag-exist siya mga around 1860. Imposible po. Imposible po kang tawag ining kang John Smith na nag-exist ang iyang pundok 16 po na samot na sa Seventh-day Adventist nag-exist sa 1863. So di yun ang ano man kay ang insulti ni Kristo, even the gates of hell shall not prevail against it. Bisan hanggang haan sa impyerno dili gayud makabuntog dili. So ang question, asa na nagkaroon ng simbahan na? Kanang iglesia nga iya sa atong Ginoong Jesucristo. Niya gid sa Biblia, wa maginiya na nganli. Never maginiya si Kristo nga mo ning pangalan sa simbahan, ang simbahan gitukod Seventh-day Adventist wala oy. Wa po ning si Kristo nga ang pangalan sa ako ang iglesia tawag ining the kingdom of Jesus Christ, the name above every name wala. Wa ina nganli nga 24:4-5 24. Yung pa niya nga dagan niya so maabot ng panahon manunga nga mga meaning nga propeta magtudlog balitat ug magbitbit sa akong ngalan. So mo nang wala niya nganli nga naman kay kabalo man siya nga maabot ang panahon nga dagang mga kunani. So wa nganli nya yara bata puto kay wa ginganlan di punta magtuon di punta mangita sa tinuod. Ang kasaysayan mismo nagtukan na kanang iglesia nagitukod ni Kristo tinuod yun na nga existido na gikan sa pagkatukod hangtod karon na ana nya apong tana unsa man ang moong tawag anang mga iglesia unsa man nga iglesia ang gitukod ni Ginoong Kristo. Ang mga banggiitang mga historiador, ang tawag na mga historian, mo na ang mga scholar sa tawag ng mga langtid na mga pangunang-una ug kusog kaayo mo gather og mga ebidensya sa mga nanghitabo sa mga nangaging nga gitawag og panahon. Kanang niingon ang balang kasulatan pagbasa mo kasaysayan. Nga naman kina dito nalatid ang mga butang sa mga panghitabo kaniadto nga magtug-an kanatog kamaturan. Remember, si Kristo lang baya ang tinugdan sa kamaturan. Yung niya, I am the way, the truth, and the life. Ako ang dalan, ang kamaturan, o ang kinabuhi. Wala'y makaaptos ang mga kung dili maagin ako. So, buti pasabot, ang kamaturan ang gitutlo sa balang kasulatan na si Kristo nagtupod og iglesia, nagtug-an pud og kamaturan, kining maong mga kasaysayan na naglatid pud sa mga karaang mga panghitabo kaniadto nga angayan natong tuungan. Naunsa man, makanang simbahan ang gitukod ni Kristo sa San Mateo 16:18 mauna ang simbahang Katolika. Simbahang Katolika, primero gitawag si the Christian Church, the Church of God, the Church of Christ, gitawag si the Catholic Church, gitawag si the Roman Church, gitawag si the Roman Catholic Church, then ni aptong 1869 to 1870 sa panahon sa
tawag in First Vatican Council, itagaan kung official name ang maong gitawag kong simbahan. Aron paghatag ko kimaila na ining maong simbahan na mo na ang iglesia nga gitukod ni Kristo gikan sa unang siglo hangtod karon nga panahon. Nice. Maunay mga butang, maunay mga kamatuguran nga dili mardinag sa itong mga igala, mga dili katoliko. Ano man kay siyempre diya sa Biblia na nga itong masihan. Isa mga pinagsulti ninyo nga Biblia na nga itong masihan. Kinsang apostol, kinsang even si Kristo, kinsa nagtudlo ninyo nga Biblia itong masihan. Kung sa kita sa Biblia, kapitulong bersikulo. Napisang gani ang Biblia o magtudlo ana, ang gitudlo sa Biblia, pagtuong na nakasulat o pagtuong nga wala nakasulat. Abot pasabot, ito first to the tradition. So mo na mga apostol kani akto nagwani nagtudlong to gibit-bit Biblia. Man wa pa sila kailan Biblia anang panahon na. Nya kana nga panahon wa pa pud nahuman ang tibok bagong testamento ana. So mo na kana nga pagtulon-an nga sulay eskriptura istranyo na. Ano ko sa kwanto na uga kanang stranger na sa una-una sa gitawag og mga apostol. Wala na nagikan sa mga apostol. Nya ang gitudlo sa mga apostol katong gitudlo ni Kristo matudlo sila sa tanan nga akong gisubo ninyo. Kung istranyo na para sa ila kanang sulay eskriptura nga Bible alone ang atong tawag ining tuuhan ang buti pasabot wala gitudlo ni Kristo. Kung wala na gitudlo ni Kristo, maigo sila sa giingon ni Apostol Pablo, San Pablo, Galacia 1:7-8. Bisan gani kami o sa kaanghel magtudlo magwali kaninyong ibanghilyo nga lahi sa among giwali ipatulo. So, madisgrasya na noong ka o magtudlo ang butang nga wag gitudlo sa mga apostol, di ba? So, mana ang pagtusimba Katolika dili sa sula eskriptura. Kung dili, eskriptura o tradisyon sa pagtukay. Even ang Biblia is a product of the tradition. So, ang simbahan Katolika, Apostolika Romana, mo ang simbahan gitukod ni Ginoong sa Kristo. Mo ang simbahan na ang naglawig gikan sa 1st century, 2nd, 3rd, 4th, 5th, 6th, hangtod sa 20th century. Kanang maong simbahan na buhi, kanang maong simbahan na atong makita sa atong gitawag kong palibot karon nga panahon niya. Brad, ano man lagi nga tawag ining daghaman lagi nga magipangbuhat nila nga mga tawag ining mga dautan na ang kada kung inugod pa na nga iglesia gitukod ni Kristo nang imuang giingon nga iglesia Katolika Apostolika Romana. Okay. Bisan gani ang 12 na Judas usa ka buok kung nabuhi ka pa atong panahon na di ka mapasakop sa 12 ka mga apostolos kay na Judas usa ka buok. Di ba? Kadaghan mga miyembro kani adto gipangtumlo sa mga apostol nga naman tungod kay nagbuhat og nagkinabuhi. Supak sa ilang gitawag og gitungan. So ang buti pasabot dili basihan ang pagkanaay mga badlungon makapawala na sa iglesia gitukod ni Kristo. Hinunua basihan na hinuon ka na nga kining maong gitawag og iglesia mauni ang iglesia gitukod ni Kristo nga naman kay sama siya giingon na sambingay. Sambingay sa pukot na ay mga maayong isda na apoy mga daotang mga isda. So tinuod yun na ang simbahan Katolika na ang mga butiti diya sa sulod. Pero kung puro na tawag ka na mga tarong na naa sa sunod sa inyong iglesia, sa inyong tawag inyong sekta, so bukod pasabot ka ng inyong pundok sa kahoy pa na plastic na. Nga plastic na din na tinuod, kaya tinuod na kahoy na mong yung mga laya. So maupod na ang simbahan Katolika na ay mga badlungon sunod, di na ito na idinay, kaya mamanay kamaturan. Pero ang mga badlungon naghatag ka ng timailaan o timaan na naay grasya ni anang maong simbahan na nanuman kailangan din ang mga badlungon nagtapok ang maningkamot makuha ni anang maong grasya. So kato lang, og dahil salamat sa paghatag gayon og possible siguro kung na yung mga pangutana mo dawat ka mga pangutana. Okay. Salamat Brother RG Sino. Inyong nadunggan mga tigpaminaw ang gikan sa Katoliko sa Le Catholic Apologist. Okay. So, direta karon sa ato ang mga pipilapod ka mga panelist gikan dinhi sa ato ang pundok mga Sabadista. Pero ay mughawa dia ha. Before na to madunggan ang Sabadista, minaw sa takadayot lang gyud kayo og mga pipila ka mga commercials na to. Live ta particularmente sa Radyo Bandera.
Anak sa aking kamaglangaw matok sa kalaban. Taas ng D-complex ng D3. Jangan, wala wala ito ang Facebook ron. Anong mas ang pagpunan o siyabon na ay mineral sa ginseng alang sa agresibo nga pagpumati sa kalaban. Hindi ang eliminasyon sa pagpabisyon sa ibuan o pagsabog. Ihatag ito ang beses matag semana hanggang upad kahagaw na ang away. Intense premium tablet na mapalit sa mga Antidote stores. Isip mo sa kapatid. Nanapatang akong kayahon. Hatagan akong kanilang ako ng estudyante. Apan sa atong ano-ano na makikibis. Hindi ka naman kaya ng mga sakit-sakit sa lawas. Maayon na lang kay na ay Pound Kinibet. Sigurado na ay alivio. Pound Kinibet lang ang ako ginagamit sa akong mga balarian. Tower ano? Asa tower? Sigado ko lang ba? Ang muna na. Siya kasunod. Partner na ang Pound Kinibet na kasapaw. Ang pagsagot sa mga pinagin mula ang pareho sa pagsagot dito sa mga hayop hindi na ang dalawang iniisang Wala si ko ano? Buta. Wala. Isang manok na ganado ang Rapon tanto kayo nung kasingina ko kaya. successful pagsagot sa palagay mula ng mga champion Sa tingin mo, first name? Nasaan konsekutibo ka Ben. Lima mga palagay mula mga budget Montes. sa mga palagsyaron makabulibiri Katong Jerusalem. Mario, Chambong. Chambong. Buy ba na panat? Okay, balik ta megala sa atong panagmanuban dinhi sa atong tulumanon katinawan sa baruganan. Kinigyapon yung moderator Kid Libunao kutob ta alas 6 ha. Napatay sa oras pa ni. Kay alas 5 city padres ng panagmanuban. Okay. So, diretso ta, papilion tanig sa palista. Saman, gusto mo mangutana o gusto po mong bupahayag? Mangutana. Mangutana. Okay. So, bisa ka saan nilang doha, pwede mong mangutana. Be, unahon na to, ang gikan sa Seventh Day Adventist Church. Si Brad Boy Montes sa iyahang mga pangutana. Kisa may pangutana ulit mo? Silang dua? Okay. Go ahead. Sige, pangutana. Ang akong pangutana sa deliberation ni Kuan Sir Nelson yatong miyaging Domingo. Noon, iuyo naman punto siya sa akong deliberation. Pero doon na lang gihingon niya nga na naman na sa cellphone. No? Diba, Sir Ked, yun ako, karong panahon na, ang Biblia, bisag mo sa nga, dapat to panahon, ang balang kasulatan na, sa technology na ang Biblia, kay maka-download magkakaroon og nagkalaing-laing version. Sa imong kuan, cellphone. Una nga, ang 48 sa Isaias, ang balili na kalaos, ang bulag nagkalarag apan ang pulong sa Dios nagabadayon ang sa walay katapusan. Okay. Oh.
Mo na, niluyon si Brother Sir Nelton na. Ug matod pa niya, namutanan ako, nga ang Iglesia Katolika Romana makabarog bisag walay Biblia. Biblia nga saligan. Ang akong pangutana din ang yawa nigamit sa Mateo Kapitulo 4 nga nagingon siya ambak. Ginusos ang iyang ningnan. Kaya nasulat man na sa Salmo 91 na kung muambak kagikan aning maong taas nga dapit, sapnayon ka sa mga manununda aron ang imong tiil dili madapat sa bato. Samtang si Sir Newton nag-ingon nga ang Katoliko sa Biblia makamarubra. No, ang yawa ni gamit og referensya gikuha niya sa mga pulong sa Dios sa Salmo. Kung sa man ang dapit sa Katoliko karon, nga nagingon man siya na pwede ra nga ang Katolik why Biblia makabarobra, pero igusa man niya ang yawa. Nga nigamit man o referensya diha sa balaang kasulatan niyo. Naisulat sa puangon ka sa mga manunda aron dili ka dapat imong matil sa bato. Okay, Brad Nelton, maayo pa daw ang yawa kay nagamit og dokumento niya ang Katoliko. Mugiro ro kayo kay pwede mo barog bisag way Biblia. Tubag. Okay, Brad Argesina, sige. Ang pangutana ni Sir sa Seventh Day Adventist na mas maayo pa daw ang yawa kay nagamit og Biblia. So, ang puti pasabot, di kaya ay basihan. Doon kaya nagamit sa Biblia, tinuod na ka. Kamo ng Seventh Day Adventist, wala pasabot nga nagamit ng Biblia, tinuod na mo. Ano man kayang yawa, nagamit o tawag ka ng kasulatan, di man sa tinuod. Number 2, kining Isaias 48, kanang ingon yung ang pulong sa Diyos, yung libro ng Biblia ang mga panahon, kinahuman ang Biblia around 100 AD. So, diha magod ang deception sa kid. Pag mingon magbuta og kasulatan, ang ginamuna-una Biblia na dili, oy. Dili. Ang kanang gingon ng kasulatan, kanang gikot sa yawa, gikot dito sa Kristo, never pala sa Old Testament, o apilabot ng New Testament. Kung gingon ni Sir ganina, na ang simbahang Katolika bisang pagwalay librong Biblia, it refers to a book, not the essence of that book. Wala, di ba? Kung magwali, usang na yung emphasis niya, sacred scripture. Kung saan man na yung tawag ng basihan niya, kanang nakasulat sa Biblia katong unod. Pero wala pa ito ng libro, gitawag o Biblia. Kaya nahitabo ka na compile ng Biblia, gitawag na itong Biblia, o naimong simbang Katolika ng Biblia ni, around 450 inida sa panahon ni Pope Damaso I. Okay. So, buti pa sa buwan, kinigipanggamit nga tawag ng mga sintas, kaya na to ang mag-deceive ba? Ang kasulatan Biblia na wala, o hindi ka makabasa sa Biblia ka ng kasulatan Biblia na. Kaya ang Biblia composed of Old and New Testament. So kung Old Testament na di na matawag as Bible. Ang Biblia composed of Old and New Testament. Kung Old Testament lang, kabahin sa Biblia. Kung New Testament lang, kabahin sa Biblia. Kung Biblia, it refers to the Old and New Testament na kanang Christian scripture. Dili na ka ng tungkol yan gamit ko sa lahat ng Biblia na. So, dili na pwede sa. Okay, sige. Follow up, Brad Montes. Pwede bang ang akong gisgutan, huwag mo ka mag-gisgut o Biblia sa Mateo Kapitulo 4, pulong ng Diyos. Pero naghimo-himo sila gistorya ang Biblia ko nuto. Sige. Isa may nagbutang-butang na ito meron. Sige. Question, sige. Ang pangutana diha, ang pangutana, kaning mga apostoles o mga patriarka at mga propeta nga nagsulat sa naglaing-laing material kaniadto sa mga pulong nga ilang dungog gikan sa Dios o mga sugilanon. Nabay babasa sa Biblia nga taga-Roman. Okay. Nabay babasa sa Biblia, Argesino, tabag? Okay.
Wala din pinagutang-gutang sir. Kay igo lang minisunod ko kung sa kung kanang rinda sa topic ba about the Bible. So, mabuti mong premise ka kanina, di ba? Ang imong premise kanina, iuyon ka na sa ako na refer to sa Biblia, nigamit ko Biblia. Mabuti ka, mas may panglayawa, pinigamit ko Biblia. So, di ba? So, ang pag-quote mo sa Isaias 48 o sa Mateo 4:4, refer to sa Biblia. Dili ba? Ang tawag ang amahan sa bakak, mauman ang yawa, so dapat dili ka mamakak, yung mahimo ka niyang anak. Di ba? Mahimo ka niyang anak. So, nagisguta, sa tawag ining gisgutan sa inyo ang topic about the Bible. Nag-quote ka o tawag ka ng sintas, pag-pray ba nga okay din ang mga apostles kani abto nagamit di ay og Biblia. Biblia man ang inyong tawag ka ng topic. So, question. Ingon pa nimo, kanang giingon din nga tawag ining ang mga propeta kani abto, mga apostoles, mga taga-Roma ba to sila? Deceptive argument, Mr. Moderator. Anong deception man? Una, kapalutan nga ang tawag ng mga nagsulat na pinaka-number one ang Old Testament is mga Jewish person. Pag-abot sa New Testament, Jewish gihapon except kang San Pablo nga usa ka Roman citizen. Usa ka Roman citizen. Pero ang pulong sa Dios gitukyan niya sa usa ka nasod nga makahatag og bunga niya dili sa Amerika. Nag-LNG5, dili sa Pilipinas, gihatag niya sa Roma. Roma 1:7-8. So mag-ingon ni San Pablo, tungod ang inyong pagtuo taga Roma nakailap kini sa tibuok kalibutan. Kanang pundo siya sa gikan sa Amerika o sa Roma. Madisgrasya ka o sa Amerika na pundo asa gikan. Okay, follow up. O palobang utana, naabay mabasa nga ang pulong sa Diyos ipiyal ngadto sa nasod sa Roma. Okay, tuba. Tubag ko, dili pagtulon-ana mo nga sula eskriptura. Wala pagtulon ang Iglesia Katolika, Apostolika, Romana nga sula eskriptura. Ang inyong pagtuo sula eskriptura ayaw ipahig sa mga. Okay. Before ko muhatag sa imuha og sitas, tagayon na og sitas ganingon si Kristo kung di mabasa din tinuod. Tagayon na og sitas kay para magpapugos ug hatag sitas sa imuha. Okay. Hindi lang utana man ko, wa kay mabasa. Wala kay, ang kuna na lang kung wa kay mabasa. Okay. Tubag na gani ko, di ba? Dili pagtulon-ana mo ang sula eskriptura. Kung nasabtan niyo nung tubag sir, dili ka mo pagtulunan. Manang, kanang imo pagtuo nga asa mabasa litra por litra. Imo man ang pagtuo, dili man na amo. So, dili nimo na ma-impose sa mga. Ngano man kayang among pagtuo nakasulat o wala nakasulat. Mo nang gitawag og tradisyon mo nang pagtuo. So, mapugos ko nimo hatag og sitas. Mapugos ko. Karong panahon na muhatag og tawag anang sitas nimo nga ang taga Roma. Di lang kay gihatag, gitawag pa gyud ha. Gitawag pa gyud. Di na kagihatagan, gitawag pa gyud. Mapugos ko nimo hatag ana nga sitas sir. Kung makabasa ka sa Biblia, naningon si Kristo kung di mabasa sa Biblia ni tinuod. Sige, basahin ako. Okay. Ako'y nangutana. Okay, mongot. Kasabot si Sir eh. Sir. Hindi pa ngayo. Magkagarantiya na taga-Roma ang Gitugyanan. kanang propeta, mga apostoles, magkagarantiya ka bang taga-Roma? Siya nga ay nasulat. Sigurado ba yun? Inyong ang kunon. Sigurado ba yun? Nga taga-Roma ang gitugyanan. Mr. Moderator, it is a fallacy of silence. Okay, Fallacy of silence, ang fallacious argument. Naman, una, gipasabot na diba ingon ko si Muhad, dili pagtulon anamo. Ayaw ipahit, ayaw impose ang inyong pagtulon sa amua. Ano man, kaya dili man misakot ninyo. Pwede niyo mo na i-impose. Patubag ako. Ayaw i-impose. Pwede kami mangutahan na sa inyo salita polita. Kaya inyo man ang pagtulon ang dili man na amo. So, ako tagai-una ko ninyong setas sa Biblia nga niingon si Kristo nga tawag nang kung dili ka ni mabasa sa Biblia, dili tawag ini nga tukuhan kaya parang mapugos ko provide sa yung sitas ba
Magpugos ko. Pero as long as dili mo makahatag og seta sa Biblia nga niingon si Kristo kung di mabasa dili tinuod, dili ko nimo mapugos og paghatag og setas kanuman. Okay. Kay bisan si Kristo wa magtudlo og sola escritura. Wala ako ang point, sir. Okay, Yes. okay. Next question. Hindi man tupag to. Ay, sir mo. Sa to. Sige, Okay. sa Roma. Di na to lukson god. Sige. Kung di makatubag. Naabay mabasa nga ang kaning gisgutan nimong pare no diya sa Balakyas kagaruman eh. Okay. Taga-Roma ba? Tubag ko. Sir, ha? Okay, sige. Tunayan. Pero matubag, Mr. Moderator, naghilom na ko dire. Naghilom ng may, wala hindi matubag. Di ba? Nitubag ko, wala lang kauyon. Wala mo kauyon. Na ako'y tubag, wala mo gitawag ko kauyon. Again, baligo na ako, dili doktrina sa Iglesia Katolika, Apostolika Romana. Asula Escritura, letra por letra mabasa. Ano man kay ang pagtulunan sa Iglesia Katolika, Apostolika Romana, Nehemias 8:8, basahon, sakto. Karon, pangutana, kana bang Malakyas 2:7? Taga Roma ba na? Ang Malakyas 2:7 mao na ang function sa tinuod nga pari. Pag yung ganit tinuod nga pari, ang buti pa sa bodkat ng mga pari nga gitugyanan sa Dios. Diba? Karon, kinsa man ang mga pari nga sa Bagong Testamento? Number 1, ang atong Ginoong Jesucristo. Hebreohanon 3:1, Hebreohanon Kapitulo 7, versikulo 26. Sunod, kinsa man ang mga pariya? Si San Pedro mismo. Si San Juan, imo sa gitukod kita isip ko sa kagingharian sa mga pari, din kagingharian sa mga pastor. Diba? Uno sa pagkahuman, imo pa San Pablo, nag-alagad ako kang Kristo, isip o sa kapari. Ingon pa ni San Pablo. Kaya ang pangutana, taga-Roma ba to sila? Ay ingon ni San Pablo, pare, ang inyong pagtuo taga-Roma, nakailap sa tibuok kalimutan. So na ay mga pare, mga Romano, o tungod sa kitawag o mga pare Romano, ang nahitabo ang pagtuo na kailap sa tibuok kalimutan. Kaya kung sa Amerika pa na, sa Amerika may tuo. Okay. Ang akong pangutana ba At least, last question there para balik tayo pikas. naabay mabasa si Kristo taga Roma. Okay. Abay Para mabasa. sa siya. Tubag, hinumduman nato nga ang simbahan katolika ang membro sa papila kay Roma, mo ibantayan nimo. Diba? Gigamit lang namo ang pulong Roma, kay ang Roma, ako sumala sa Biblia, gitawag ko sa Diyos. Diba? Nabali gitawag sa Diyos, gitili iya sa Diyos. Diba? Ingon pa ni San Pablo. Tungod kaninyong taga-Roma na kailap ang inyong pagtuo sa tibuok kalibutan. Huwag di Amerika dito nga promoson kung ilinjiway. Wala. Roma, karon. May mabasa ba nga si Ginoong Jesucristo tawag ining si Ginoong Jesucristo pundador magtutukod sa Iglesia Katolika nga kanang iglesia wa dawata sa Jerusalem milambok dito sa Roma nga karon gitawag nag Romano Katolikong simbahan. So si Ginoong Jesucristo Hudiyo pero ang iyang kabubuton nga kining taga Roma, kining pagtuo sa taga Roma, kinahanglan na ay pari ang Roma. Ano man gitawag gud sa Dios. Di ba nabalay gitawag dili iya sa Dios. So ang question, si Ginoong Jesucristo ba pari? Dili siya pari o Dios siya, pero siya ang pundador sa Romano Katolikong simbahan. Based sa kasaysayan o pinaagi ni anak, di lang kay Romano ang tawag ang ilang mga pari. Na mga Hudiyo, na gitawag o kining mga Romano, na mga Pilipino, na mga Amerikano o kuban pa. So ayaw higot na sa pulong Roma. Gigamit na nato ang pulong Roma pagpadayan. Na kanang pundog kagikan sa Jerusalem, may kailap sa Roma, o tungod sa taga Roma, muna nakabatong tagpagtuod. Dili tungod sa Amerika o tungod ilang jiway. Okay. Okay. May hatag na to si Brad Boy. Ha? Yang kon bagit nila nga Okay. kining Romano Katoliko mo gito ni Kristo. Pero diri sa Mateo 16:18 Okay. wala bay ganang gi-explica lang nila nga walay iklaro diri nga Romano Katoliki walay mabasa. Aha. Mo nilang siguro kay mo man ilang gikon nga walay mabasa pero giangkon man okay lang ne kay giangkon man nila kay daghan man pud ang kunan pero wala mo pud ang angkon kaamuan Sige. Kung sa'yo pangutana. ang pagkana na ko
wala may mabasa diha nga Romano Katoliko Oh. nga nung ila man yung ipugos nga Sila. sila dili man Romano si Kristo di Hudyo man. Okay. Mm. Nganong giangko ninyo nga si Kristo Hudyo man? Okay. Naging circuit na claiming and proving are two different things. Pag-angkol o ang pagpamatuod o hala ka malaglayang bulan. Yes, amo ang di-claim, pero amo ang di-pruibahan. Hindi sama sa inyo, mga claim na mo puro, wala may pruiba. Diba? For example, wala mo nag-claim, kaya di gid mo kamo. Di gid na kamo nag-ingo sa matrisis sa utso. Walang dili mo ka-claim. Kami mang yun na, namin may kitulo. So, mauna nga, gi-claim na mo, nga naman, tungkol kay namin mga squatter, pareha 7 Adventist. Muna nga amo ang gi-claim, gi-reclaim na muna. Habang tawag ka ng prueba nga, kining mo ang pundok ka, muli ang iyak ni Ginoong Jesucristo. Karon, kana magong term mga Romano manggod, ang deception manggod na circuit. Gihimo manggod nila nga rasa ba? Dili ang term nga Roman Catholic, it is an ecclesiastical term, not racial term. Walang focus o piki ng argumento nga si Kristo, Hudiyo, di man Romano. Kana deceptive argument na ilag na ang argumento. Kay ang punong Romano Katoliko wa na magpunting sa rasa. Nagpunting na sa pagtuo nga gikan si Jerusalem na abot og Roma tungod sa Roma ni kaylap sa tibuok kalibutan. Wala ang samang pagtuo. Dili ka tungod kay Romano Katoliko gitungod ni Jesus, Kristo po Romano na dili na mako deception na. Ano man kay ang term nga Romano Katoliko, it is an ecclesiastical term, pangsimbahan na termino, wa nagpunting sa rasa o bisan gani ang term nga Roman Catholic nagapunting na sa tanang rasa katibuk kalibutan gud. Di lang kita Roma. Di ba? Sobot pasabot ako, Romano Katoliko, Romano Katoliko po. Di Pilipino man ko. So, ang buti pasabot, the term Roman Catholic is not refer to the racial term. Kundi ang term nga Roman Catholic refers to the ecclesiastical term nga nagpunti sa ingon ni Kristo from Jerusalem to Rome hangtod sa tibuok kalibutan. Okay. So, nakay question? Mutana lang ko, sir. Mangutana ka. Sige, dali. Sabay. Mangutana. Kasi yung pangalan mo, Brad? Renante. Renante. Sa imong... Sa pundo, bro. Ako, asa kuan, wala pa ko ingon nga na pundo. Sa wakay pundok. Sige, question. Pero, Door sa mic. Nabasahan ko sa Biblia. Ang nabasahan ako sa Biblia about sa Roma. Sabi ni Sir na mga, ang sa to Sir, katong mga paganismo. Okay. Kung mato tag paganismo, gusto tag paganismo, di ba nagsimba sila og mga bulto, larawan, di ba? Kung buhin ko tag paganismo, nganong umingon mga kang Kristo, gikuan ng Katoliko, si Kristo nagsimba bag bulto. Okay. Okay, so lahi ka topic, no? Pwede mo tabagon. Daw sila. Kaya bisan basahon na kay Biblia din na, basahan nato sa Exodo 20:5. Basahon nato para malinaw. Basta may ingon sa Biblia. Sa Exodo. Exodo kapitulo 20, versikulo 1-5. Ikaw din basa, sir. Pero memorize na wala nga. Idili diya sa katungpan. Diba, hindi naman sa dito nga, dili kang magsimbag laing Diyos sa tubakan ko. Yaon sa man ang mga reporto. Diba? Diyos na. Okay. Asam na sa gikan, papagano. Sige, bisag ginabasahon na tubago na. Sige. Sige. Salamat po tubag sir. Kanang mali nga notion bitaw nga kaya nagbasa di dito na kailangan bakit nagtudlo na din lang mo kailangan na basahon ng Biblia. Ang amo ang tawag anang wala gitudlo, ang kanang gitudlo sa mua is scriptura o tradisyon. Wala mo pagtuo. Hindi kay di namo kinamo. Bisa ganin namo na magani tawag ang ginabasa pero ang simbahan Katolika bisag tawag anang wala gibit-bit nga Biblia, makawali siya, makatudlo siya, bisag wala gibit-bit. Ano man makabarog siya, bisag wala librong Biblia. Ano man kay ang kasulatan nga nasulat sa Biblia, naana ang iyang esensya ug naturalisa na asulod sa simbahan Katolika. Okay. Kung ako na ba ito yung mga kamag-anak siya, imo mo, nga
kung ang Roma is pagano man, niya pagkauman ang mga pagano nagsimba sa mga larawan. Niya pagkauman ingon por Exodo kapitulo 20 uno 5 nga tawag ini nga ayaw pagpaton og larawan. Hindi mo nimo sir nga Exodo kapitulo 20 bersikulo 1 to 5. Eter presto di Diyos ka na. O gani, Diyos. Kanang ipagpunan sa Iglesia Katolika sa mga larawan na santos. Dili Diyos. Kaya ang Diyos, 1 Corinto 8:4, nagrepresentar og mga butang nga dili tinuod. So kanang maong amo mga larawan, for example, larawan nga si Kristong gilansang sa krus, tinuod man na ay Kristong gilansang sa krus. So ang buti pasabot, nagrepresentar sa tinuod, so dili Diyos. So kanang giingon sa tawag anang Biblia, Exodo 21:5, refer ka na sa mga Diyos kung wala ka na sa simbahan Katolika. Number 2, mag-ampo, magsimba ang mga Katoliko, di man maingon nga, amahan mo, mipilit ka diya sa larawan, kung yun na, patama na ilang yun na una. Pero ang pag-ampos Katoliko, may mga Katoliko, amahan mo, anakas langit. Nang man, tungod kay ang Diyos na gisimbas Katoliko na sa langit, wa ni pilit diya sa larawan. Kaya ang pagtungod Katolika, according to sa Kwe, na tawag ini nga declaration na subay sa gisulat ni Saint Athanasius, mo pa niya, now this is the Catholic faith, we worship one God. Okay. So ang pwede pasabot ka na mga larawan simba Katolika, di na mga Diyos, ano man kay ang giilang Katoliko, ang giilang na Diyos Katoliko, na mas lagi pa manipilit sa larawan. Pero ang question, nga nung ang Katoliko na may mga larawan. So ang ato ang tubag, tungkol kay ang daang testamento mismo, ang templo sa Diyos ay mga larawan. Tawag ining First King chapter 11 verse 6 chapter 6 verse 1 and 5. Pagkaman Exodus chapter 25 verse 18 to 19 and Ezekiel chapter 41 verse 18 to 19. Nanong utubadlong sa Dios kana amang mga larawan sa sila. Wala badlong tungod kay wala nila giila nga Dios. Gibadlong ang Dios, gibadlong sa Dios, masuko ang Dios og magbaton kag larawan kung iluhod nimo kanang larawan na imong Dios. Isaias 44:17. Meron kang luwas sa ako kay ikaw mooy akong Dios. Dili man na mo'y pagtuo sa simbahan Katolika. Mo'y bitaw mingon tag San Pedro ikampo mo kami. Tungod kay kanang larawan nagrepresenta na sa gilarawanan nga si San Pedro. Kung larawan namong giampuan, mingon tayo mig larawan ni San Pedro. Ampuan ka na mo, dili. Ang among gingon, San Pedro, ikampo mo kami. Nga naman kay ang pagbato na mo larawan, nagrepresent, siya ang nagrepresent sa tinuod na gilarawanan. O niya, ang pagtawag na mo kang San Pedro, dili Diyos Pedro. Kung Diyos Pedro pa, tama na ilang yun na una, na nag-Diyos, hindi man Diyos Pedro. So, ang buti pasabot, ang pagtuong gitawag o Katolika, tinaw nagtudlo nga okay, ang Diyos nagdili sa mga larawan sa mga Diyos wala na sa simbahan Katolika. Wala sa mga Katolika. Pero hindi mo ng Diyos, okay, magbuhat larawan santos, magbuhat gani ang Diyos. Exodo 25:18. So, but pasabot, okay na yung magbuhat o mga larawan, basta di lang yung mong ilong Diyos. Wala nagbuhat simbahan Katolika. Okay. Ato ihatag, ha? Dela. Ato sa tagaag panahon ang sabadista, pwede po mo kamo na kayo mangutana sa ila. Okay. Dela. Unahon sa nato si... Kaya man yung question na larawan. Okay. Naki-follow up? Naki-follow up? Sige. Kanil, may nga mga dili niya gikuan niya Diyos. Pero nga nang managin ng samar sa gisimba niya na din niya na yung sorry niya prosesyon. So na niya sa Katoliko ako nakapaniid ko na ba. Napag mga prosesyon, ilubong ko nuhay sa simbahan. Ipahigda sa larong simbahan, ilubong ko nuhay. Pagka Domingo, sila ko nung bangon. Kaila ko ng sugaton. Kung dapat So, wala na kayo question. tama na to. Okay, sige, komentaryo na to. Ato ihatag sa sabadista, then, unya, pwede po sila atong pangutanon. Ana ra, barag boss ra. Ha? Hindi na sila mo-present. Sila. Mo present sila. So, ato tagaan, Brad, 5 minutes, then another 5 minutes, then mabawas po pagkutaan ng Katoliko. Okay, pareharan mo. Okay, 5 minutes, Brother Montes. Sa ato mga bisita karon diri gikan sa Catholic Church. So,
Ang akong mga pangutana ganina, makaingon ko sa ako lang ha. Alam mo ka sakit. Ang pangutana, gusto ko dokumento ang mabasa. Pero gusto ba ito nila explanation? Sir, salamat din. Sige. Explanation ng ilang tubag, walay mabasa, gikan sa Biblia, ang huwag na kong ipasabot nga ang Biblia dokumento man, ang mabasa mo tinuod, ang dili mabasa, dili tinuod. Explanation ng ilang itubag kay ang Iglesia Katolika Romana makabarog diya Biblia o tradisyon. Manay akong nadunggan. Pero lagi ngon ni Ginoong Kristo din sa Marcos 7:7. Tradisyon dili managikan sa Ginoo. Gikan lang sa tao sama sa explanation ng atong nadungog karon. Nagingon ang Mateo Kapitulo 7, versikulo 7, narikawang lamang ilang pagsimba nga nako, sanglit sa ilang pagpanudlo, ilang mang gipakadoktrina ang kalagdaan nga hinimo lagtao. Uyon sila nga bisag tradisyon ang Iglesia makabarog. Pero ang hukom ni Kristo din kung mubarog ta diha sa tradisyon sa tao, nag-ingon siya, huwag muna kong basa ni. Kung unsa gid ang kanabang imo basta Tagalog ang hantungan, no, sa dulo. Kawang lamang ilang pagsimba kanako, sanglit sa ilang pagpanudlo, ilang mang gipakadoktrina ang kalagahan nga hinimo ng tao. So ato pa, kanang mga kalagdaan o mga doktrina nga tao ray naghimo ana desisyon sa Ginoong Sos. Kawa na'y maani. Kawang lang nanay hukom. Manay mabasa nato din sa sulat sa Mateo Kapitulo 7, versikulo 7, dokumento na siya. No? Versikulo 8, inyong gibiyaan ang kasubuan sa Dios o mawi inyong gihawiran ang gikabilin-bilin nga kalagdahan sa mga tao. Sa ito padili madawat. Okay. Kung kalagdaan o tradisyon nga iya lang sa mga tao, no, kawang lang gihawiran is mga tao sa relihiyon apan dili ni madawat sa Ginoo na ata diha sa kasuguan sa Dios, no, dili ta mohawid sa gikabilin-bilin nga kalagdaan nga iya sa mga tao kay kung ato ning hawiran o ato ning gamiton o ato ning itudlo ang atong pagsimbag pagpangalagad sa Dios kawang lang. No, sa mauni ang gipamatuod sa balaan nga kasulatan. So ako pangutana ka ganina nga unsa ba si Kristo? Romano ba siya? Wala sila'y nabasa nga ikapamatuod nga taga-Roma si Dinosos. Kay Rodeo, magito siya. So, ang lain ba naman pangutan na nga ang mga nagsulat sa mga pulong sa Dios nga ilang nadunggan, no, history may tungkol si Ginoo sa mga patriarka, mga propeta o mga apostoles. Taga-Roma ba to? Wala po. Wala po sila ikapamatuod. No? Ang mabasa may tinuod, ang dili mabasa, dili tinuod. Akong gingon nga, dokumento may taani. No? Unya, sa
lain pang pangutana diri no nga ilang di pa matuod nga ang 73 books nga naa sa Katoliko karon nga mo ilang gigamit mao legit nga mo Biblia. Okay. Ano? O ang 66 books nga copyright sa Philippine Bible Society, ambot nga ano man po din Katoliko nga wa man sila mo reklamo sa Philippine Bible Society nga di na sakto ng 66 books. 73 yun. Wa ko kadungog, may reklamo sila. Nga, mao gini legit ng 73 books nga mao gini sa Biblia. Wa ko kadungog na. No? Ang 66 books nga gigamit sa mga Protestante, no, kanunay silang mo reklamo nga dili kuno insakto. Di man ang mga Protestante mao'y nagbuot ana o mao'y nagkuha sa 73 nga nahimong 66 ang mga printing press man o ang Philippine Bible Society. Ang mga Protestante sama ka na mo 70 Adventist siguro kami nagamit ni ini. No? Siguro lang may nagamit ni ini. Pero ang may katungod untang mo reklamo sila yun kung mao'y sakto man galing, no? How gini sakto? May mga kamatuoran diri. Pero wa sila reklamo ani. Ang ilang reklamuhan mga Protestante. Kanang inyong Biblia kulang. Hindi ko na insakto punta ato ang Philippine Bible Society. Kung dituhan ninyo kay kulang na. No? Misleading na siya nga kining libro. Kay kulang na siya para makumpleto. So, doon na sila yung mga reklamo o ipasa nga iuli itong unsay original. No? Tinoon, sa ako ang barugana sa ako lang na, no? No, kaning 73 books na ipabor sa mua. No? Kaya naman din sa Makabiyo 2, na 7 ka magsuon nga gipugos sa pagkaon sa hari o baboy, wala din ang naon. No? Hantod, patay na lang mo sila. Kung naay mga maayong butang diha o naay maayong mga pagtulunan, no, nga nung dili man nato dawaton. No, dili man nato dawaton. Pero na ako'y nabasa nga ang nag-translate sa Biblia, ang nakita nila nga ining 73 book nga naas Katolik karon na may ipaborang relihiyon ani. Nagdesisyon sila nga uhaon kay ni pabor nga dos Katolik ang ubang mga sinulat diha sa 73 books o naibili na lang ang 66 ka mga libro diha sa Danog Bagong Testamento. Protestante, ila po na, no? Ila po ng desisyon, no? Akong desisyon kung na mga maayo diha nga sundon, no? Atong sundon. Pero nagdesisyon man sila nga napabor ko, no? Dito sa kaning usa ka relihiyon o sa Katolik. Unya, nag-isgot si Sir ganina nga pagtukod sa iglesia. Nga katong gitukod ni Kristo nga iglesia dito sa Lanaos, Galilea, mauto siya ang Romano Katoliko. Natiguang lang tuhantod karon, tawgon lang kus mga tao o tatay. Sige na kong balik-balik o basa ng mao nga tekstuwagin ko na basa nga Romano Katoliko yung gitukod. No? Wagi ko nabasa. Diha, kay kung naa, di akong dawato ng mga tuoran. No? Wagi ko nabasa hangtod karon.
Unya, lain pa din nga ang Biblia, Romano Katoliko daw kuno ang gipialan. Huwag ko binabasa ang Romano Katoliko ang gipialan sa Biblia o sa pulong sa Diyos. Ang akong nabasa dire, litra por litra, no, mga higalang tigpaminaw, din sa Roma, Kapitulo 3, versikulo 2, dokumento gini siya, o kinsa may gisaligan sa mga pulong sa Diyos. Yung sa dini, pataw na ito o una sa versikulo 1. Nan unsa man di ay ang bintaha sa pagkaudiyo, unsa may kapuslanan sa circumcision, daghan, bisan asa ipaagi, una sa tanan, ngadto sa mga Hudiyo, gipiyal ang pulong sa Diyos. Okay, 1 minute. Oh, na dokumento. Nawa ni ipiyal ngadto sa taga Roma. No. Diri sa Roma 3:1 hangtod 2, gipiyal ngadto sa Diyo. Litra por litra. Mo na atong mabasa diri. Ato pa ang mabasa mo tinuod. O ang dili mabasa dili tinuod. Komento man siya. No? Mo na nga ang pag-angkon sa usa ka tribo sama sa taga Roma, no, nga kuno gipiyal ngadto kanila sa atong mamumulong karon, no, lahi sa giingon diri sa Roma Kapitulo 3 versikulo 2, kay ang gipiyalan di ay pulong sa Dios mao man ang mga Hudiyo. O kana di nato malalis gikan sa mga patriarka, propeta, sa mga apostolis, nadaghanan nila, no, ang ilang dugo o ang ilang kaliwat, mga Hudiyo yun, no. O ang atong may bawan nga kini mga Hudiyo, bisan hantod karon, wa man ay gabahulay og Domingo. Sabado mangyod. O mao man ay gipamatud-an po sa listahan sa pulong. No, din sa Bibliang Katoliko nga gigamit sa mga Katoliko karon. Ako na sa mga may pagpangangkon. Okay. Salamat. Salamat, Brother Montes. Okay. So, ato dong ipashoot ning Katoliko be. Nakipagkuta na? Gusto na ito, sir? Sige. Question? Sige. Ato po nun, ang Sabanista kay ganina sila ng tanas Katoliko karon, kinila pong Katoliko mangutana dito sa ato sa ihatag si Brother RJ, kanay question doon dito sa Sabanista. Wala na akong pangutana na sir, sumalat kami mo, pinangalan gusto yung dokumento. Dokumento yun, dahil pinamubasa kang tawag ka ng Biblia. Hindi bang imong gibarugan karon nga kinahang dokumento, pinangalan basahan yun? Kasi nang doon mo na, ang Yawa o si Kristo? Ang Biblia, kung sa Roma 3:2. Basa daw sa Roma 3:2, sumala si imo ang gikudlo karon nga mabasa letra por letra nga miingon si San Pablo nga kung manudlo ka kinahanglan basahon gid mo letra por letra. Okay. Dili na mo yung i-deliver. Ay mama. Sige. Badayon. Ayaw ko imo ayaw ka ng sentence ka imo. No, ang ako di pamatutan, no, lipat-lipat mo ako. Ikaw naglipat na sa dili ako eh. Ay ka. That's No nga, ang pulong sa Diyos, yung direct, kung basa ha, dokumento, daghan din sa unsa nga paagi, una sa tanan ngadto sa mga Hudiyo gipiyal ang mga pulong sa Diyos. Mo na may basa. Imo na sentensya, ayaw ko gimo.
Wala man ko ng mutanag asa gipiyal ng iya sa Dios katong ingon mo ba nga ang Biblia may nagtudlo ba nga sumala pa nimo nga tawag ano ba sa manudlo dokumentado mabasa litra por litra di ba ingon ganina kadra naman gibalik-balik akong giihap mga siguro makasiyam nimo ni gibalik-balik di ba kinahanglan gyud daw aton at kinahanglan gyud katawag anang basahon unsang sitas karon sa Biblia kapitulo bersikulo nga nisulti si Kristo nga kung manudlo ka kinahanglan basahon sa Biblia litra por litra kung di nimo na mabasa butong hindi mo baruganan. Okay. Dili, ang akong gipamatud-an akong gibasa. Hindi, Ang imo man ang objection siguro. hindi Imo Diba? objection Diba? sa moderator question No? Nga, nag-ingon ka nga, asabi mo basa nga, litra por litra. Akong gipamatud-an diri, nga ang gipialang sa mga pulong sa Diyo. No na mo basa. Ayaw ko gimo Sige. sentence. Sige, sige. Kay muha. Okay. Yan, yan. Imo man na. Okay. Okay. Kung sabi ko imo nga gibihak gid ako ning kapilan mo gibalik-balik nga kinahanglan mo basahon gyud. Mabasa gyud sa ila ganina ni explain sila. Karon nga kinahanglan gyud at tawag ina dokumento mabuta first premise na ko sino kinsa nagtudlo nimo ana si Kristo o ang yawa imong kas Kristo. Sumala sa nakasulat. So basahon mo karon sa Biblia, kapitulo bersikulo aron dili ka mamay mo magkangkon. Ay asa ko ako nang puta na. Basahon mo karon sa Biblia, katilagon nimo lagi balik-balik. Ayo, magtabo ba mo simang magud siya eh. Sige. Basahan ko niya kinsa asa gipiyanan. Basaha karon sa Biblia, letra por letra, kapitulo bersikulo aron dili ka mamahimong anak siya karon panahon na. Basahon nimo sa Biblia, kapitulo bersikulo nga nisulti si Ginoong Kristo nga kung manudlo ka, kinahanglan mabasa gyud letra por letra. Okay. Ang akong giingon, gipamatud-an ako nga ang gipialan sa pulong sa Dios mga audio, nabasa na ko na. Nabasa na ko. Okay. Di mo ito ba? Nangutana ganit ka kay gusto kag tubag. Gusto kag tubag. Next question. Okay. Oni klarong di katubag. Oni klarong di katubag. Napit pangutan na lahi itubag. Okay. Next question. Gigamit nimo ang San Marcos Kapitulo 7, versikulo 7. Sumala pa nimo nga gitunglo sa Dios katong nga mga pagturon ang kabilin. Tama ba? Sa San Marcos 7:7, di ba? Gibasa ang imo ang gibasa kanina. O katong gitunglo ni Kristo katong nga mga pagturon ang kabilin, di ba? Okay. Kung panalitan na ako'y mabasa sa Biblia, kapitulo o versikulo, nga ang mga apostol nanudlo nga kinahanglan magtamod ka sa pagturon ang nilang kabilin at bitahon nimo karon nga iya ka sa yawa. Okay. Naghimo na po siya og kaugalingon na yung sentence. Tumaga. Categorical man. Kuya ba ka to eh? Ayaw pag himo kaugalingon sentence. Sige. Nabasa man ako, Alay, nabasa na ako, nagingon man ka nga kaning ang Iglesia Katolika Romana makabarog bisag tradisyon. Okay. Si Sir Nilton gani bisag may Biblia makabarog siya. No. Ikaw makabarog bisag tradisyon. Hindi man ako pamutan na. Ang ako pamutan na simple kaya gigamit nimo ang San Marcos 7:7. O lagi, Nagitunglo ni Kristo ang mga pagtulon ang kabilin. Kung na ako'y mabasa karon mismo, kung na ako'y mabasa karon nga ang mga apostol nanudlo na kinahanglan tamdo nila ang ilang pagtulon ang nagikabilin at bitahon nimo karon nga kanang imong pundok nga Seventh Adventist iya siyawa. Sige. katong mga kabilin nga na-record. O sang sitas sa puna. O sang sitas sa puna nga kabilin na i-record. O sang sitas. Past tense. Ayaw baba. Setas. Dili. Setas, kapitulo bersikulo. Sige. Atong tugutan na to. Sige. Past tense man na sa imo ha. Basa. Nakadungog pa sila. Basa. Kung saan nila suwata. No. Wala pa Explain naman ka, di ba? Gisaway mo yung mga kanina. Explain me. Akong basahon. Isa. Basahon Sige, ako. Mr. Moderator. Dili. Kanina, sa iyang entrada, Sir. Sir. Siguro makag-judges ani. wala ko na Ayun lang komentaryo.
Diretso na sa bag. Oh. Akong tubag, imong hukman. Wala ako ni hukom. Mura ko lang tanan ni mo. Kaklaro, Hindi pa, kadali. Moderator, ganun ka, umuri na. Pwede na. Ayaw pag-judge. Lagi, Brad, ang kato, pag siguro, hindi pa kung na to, bago pang rule ba, pag categorical question, kailangan matubag categorically, then explain. Natay ruling diha, ato impose na sa sunod, pag yes or no, the question is answerable by yes or no, you are obliged to answer yes, then explain. No, then qualified. Ano? Sige. Atong hinahinayan sa pag-apply kay gamay lang po na itong oras. Anyway, ang question niya, nag-hisco dito sa Pagtulon ng kabilin. pagtulunan nga kabilin. Kung mabasa niya nga Ang mga apostol. mga apostoles na nudlo po dahil tungod sa pagtulon ang kabilin, ang mo ba pasabot nga ang katong imuhang pagtulunan maguba isip sa balista. O yun baka. O yun, kanahin sulat. Basahon lang na ako ang nasulat. Ano categorical question gani. So, dili ka mo yun. Nganong dili ka mo yun? Oh. Naay na sulat. No, naay na sulat. O dili mo yun. Dili nga sulat. Problema nga ninyo. So, kung iya mong mabasa dito, this is moderator's time, ha? Balagay, dili ka sa moderator. Kung kana diha, nabasa ba na nimo, sila di mo supak. Pananglit, kung doon na po siya mabasa nga, nagtudlo po ba hitungod sa kabilin, sa pagmasulti? Kanang Motobo ka to. kaning mabasa sa ako. Di, ang mara mga Mga basa lagi, kanina. nabasa ba na? Di, ang mara mga basa kanina. Tubagon. No, tubagon. Sige. Naya, mo nang ibasihan. 2 Timoteo 3:16-17. Ang tibok kasulatan, dituga sa Dios ug may kapuslanan, alang sa pagpanudlo, alang sa pagpamadlong, alang sa pagpanulid, ug alang sa pagmatuto sa pagkamatarong. Ang naanatanan diha sa mga nasulat. Aron ang tao sa Dios masinangkapan, mamahimpit alang sa tanang maayong buluhaton. Gabasin ni dire. No, gabasin ni. Kanya, kung ipabugos nila ng naay tradisyon, kami gabasin din may sinasulat sa 2 Timoteo 3:16 o 17. Hindi mo nakapangutana. Iyang ginigar kaganina, may tungkol sa tradisyon gamit ang sa Marcos 7:7. Ako nangutana ng 2 Timoteo 3:16. Ako pangutana ka ng Kubag na po na. ang pangutana, ako nangutana diyan sa tawag ng unsa na suwat sa 2 Timoteo. Ako nangutana, dili ko sa di ka baro ni Marcos 7:7 kay bubiya na ko ni. Wala man maggapos. Lagi. Bakit ko na ko? Wala ka naman. So, Imong tawag anang gidinay, imong gidinay, kining gitawag mo mga kabiling pagtulunan. Mga tradisyon. Ka nga, dapat dili gyud mo sunod sa tawag kining tradisyon. Kung pananglitan na ako'y mabasa sa Biblia, mabasa na ha? Dokumento na. Siyempre, ingo ka, kinahanglan dokumento. Okay. Kung pananglitan na ako'y mabasa sa Biblia nga ang Apostol Pablo nanudlo, sa kinahanglan huktan ang mga pagtulon ang kabilin nagkikan gyud kanila at bitahon nimo karon nga ang Seventh-day Adventist iya siyawa. Yeah. Sige. kanang pagtulo na kabilin nga naay record na atong mabasa karon. No, mo ni atong kalibitahon. Kanang naay mabasa karon. Yeah, okay. Pastor na siya. Ato nang ipadayon sunod, ato ipadayon sunod na ang isyu niyan nga nagungot mo, ang Katoliko makabarog pisag way Biblia tungod sa ilang tradisyon.
ang sa Sabadista ba po for clarifications mga naminaw na turon kung why Biblia makabarog po bang Sabadista. Nana, atong skutan sunod. Okay? So, kana siguro assignment na to, more pabalikon. Okay. So, nahutla na tag-oras, mating paminaw kay late mo na nakasugod. Siguro, basig ba-develop na to, pwede na ban. At ila siguro panel discussion, basig formal debate na ni sunod. Sige, tagsa-tagsa, 2 minutos reaction kay manamili tas tumaking sunod. Una sa mga Brad Montes, 2 minutos. Daghang salamat Sir Ken. Sa atong mga igalang mga katuligo karon diya gikan sa Davao, Sir Milton o kamong naminaw. No, daghang salamat sa inyong paminaw. Ginaot ko nga sunod Domingo magbadayon mo itong paminaw, mamalita po mo sa inyong mga igala o mga silingan nga paminaw ta. No, kay basin mo naatay magkuha nga mga kamatuoran. No, naatay magkuha nga matuoran para sa atong kaluwasan. No, nga magamit na to sa atong pagpangalagad diya sa Ginoo. No, isag asa ka namo, no? Ako na kasulti nilang ako na nga kung doon na may mga ideya nga iyas tao, tawanon kamura ang screen diha, no? Kamura ang una-una, ay lahar man to. Wala man to'y mabasa. Kamura ang mobilansi. Diha kamong mga tigpaminaw. Daghang salamat sa hapon. Okay, salamat Brad Montes. Si Nelton na panisa gikan sa CFD. Daghang salamat Bro Kid. So mga kaigsunan, dako kayo nga mo ang pagpasalamat sa kining higayon karon nga gitapukan namo nila ni Brad RJ. Brad Montes o sa uban Boy Anad, no? Banad, no? Ako kadri alang sa pagpangita daw sa mga kamatuoran. So ang kamatuoran na ana pero sa kining atong programa karon realignment ang ato ang ginapangitaan og paagi ani diri. Realignment nga ang sabot namo nga ang legitimate nga authority mao gyud na siya mo hatag sa kamatuoran. So ang authority nga ginaisgutan aning atong programa diri dili civil authority kung dili divine authority. So kung unsa maning authority amo kamong ginaimbita nga padayon lang sa pagpaminaw aron atong masayran ang kahimtang sa authority nga gihatag sa Dios Amahan, Anak ug Espiritu Santo diha sa iyang matuod nga iglesia. So kaninyo tanan, may gabi ug daghang salamat. Okay. Brother RJ Seno, si Kan sa Davao, sa ibang panitas na karong Dako kayo kung pasalamat ka Sir Kid sa invitation din o Sir Monte and Sir Vanessa. Sir Uy. thank you kayo sa panahon na inyong gihatag ka namo. Nag-discuss kita sa mga butang na kining nag-discuss at kini man good mo ni sa karon ang hukmanan sa katarungan dinhi sa itawag og social media at the same time sa tawag ini nga radio station. So kini nga isa tamo karon is kawanan ni o korte kini sa gitawag og pangatarungan mo na nagpresentar mig mga ebidensya. Pero ang problema lang nakita karon ni abdi ni puro man ta mga abogado sa ato ang tagsa-tagsa ka mga pagtuo, di ba? Ang kini abogado sa Seventh-day Adventist kami consider nga abogado in the name sa Iglesia Katolika. Sa mga lang, sa itong alang
Katoliko, kaya ang atong ginagamit ng mga ebidensya, documentary evidence, testimonial evidence, historical evidence, kaya para di ta mag-contempt sa tawag ng judge. Ang nagamit lang po sila only documentary evidence lang. Ang manginaon ta nga sa sunod nga panahon, sa sunod nga bangga sa gitawag argumento, dili unta mag-contempt ang inyong mga argumento nga puro lang mo dokumentaryo. Daghang mga ebidensya nga wa nasulat sa dokumento apan naa sa hitabo, for example historical, tawag ini nga circumstantial evidence o uban pang mga ebidensya paghatag og pagpahimog ang kining maong pundugan tinuod ni dili. So kanang sola escritura di nakapasar sa Biblia. Kanang mayon nga di mabasa sa Biblia tinuod di nakapasar sa pagtuon ni Ginoong Kristo. Muna po, kung makabalik ko po kay Anthony, karong nga pa na karong bulan is wala ko tayo magkakaroon na gano'n kayo ngayon. So kasi mo nakabalik ko kaya September po. So kung naay maghagit mo ka debate, Mr. Moderator, para na ro, palibaw na ko, ipastara na to, himuan na itong tawag na rosong topic para pag next kita is direksyon na debato. I see. Salamat. Okay, so daghang salamat, Brother RG Sino.